Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba ta siyang kaagi karon? Mao kining sa kababaeng taga Bayawan City, Negros Oriental. Nga tumatatampo nagdasingan nga Adele. Ay, day, Adal. Wa mong gikilingaw dinis ato. Mas may pagmukuyog ka na ako. Asa man ta, daytas? Ato taksi po. Magunsa man ta dito? Manarbaho ta, uy. Kay kapoy kisig pundo ninin sa ato. Sige ato bang inimbukid. Sige, day, maayo pa, day. Pero mananghit sa kumang magpapaha. Ador ba ng Cebu eh? Pa, sige na, good pa. Pato nga nagugog si Bugod. Ay, kinsa man ko na'y kaoba ni mo nga mo adtog Cebu. Si Tess mo. Hansa man dong. Ato na lang yung paadtoon si Adele sa Cebu. Ay, sakto mo na sa edad. Ay, patuan na eh. Salamat din ma, pa. Yes! Makaadto na gid kog Cebu. Kalipa, ibiyan niyang makaadto na sa Cebu. Siyempre, day, uy. Nindot pa nang makaadto taglaing lugar. Unya, day. Unsa man ang akong among anak, buutan ka na. Ay, buutan, day, uy. Ug ayaw ka bala ka. Kay kaoba na tagtrabahoan. Mauna niyang imong gikuha nga imong kauban din Tess. Ote, Maing adlaw, ma'am. Ay hayo ra pag ma'am nako. Ati lang. Unsa may pangani mo? Adalti. Ay nahala sige. Ipahimutang ng imong mga gamit o pangaon mo. Tess, ikaw na'y bahala nga mutudlo kung unsa iyang trabahoon din ha. ote. Ay, dali. Ipahimutang ng himo mga gamit dire. Dali, day. Day, buutan na lagi nga tong amos, ha? Ingon bitaw ko nimo nga buutan ra. Kinsa gani pangani, day? Kalimot ko pang tana, uy. Tawagan lang si Ate Christine. Onya, unsa man? Okay ra ka din, he? Okay kaayo, day, uy. Gaan naman gani ka akong trabaho din, eh. Mas malingaw gyud ka, day, ni day off nimo. Ha? Nga naman, day? Isuroy di ka. Sige, day. Gusto ko makakita sa Plaza Independensya. Sige, sige. Karong Domingo, manglaag ta. Wow! Mao din ni Plaza Independensya, day. O, day. Luoy, kanindot ko din, eh. Oo, mas nindot karon day, kay ila man iki panindutan. Day, dali, day, day. Picture, dali. Sige ba? Onya, unsa man? Nalingaw ra ka sige tiktoyok din, he? Lingaw kaayo, day, uy. Dagay kong picture gani, oh. Tess! Oh, oy, Jason! Yes. Ikaw na. Ang pagig ko nga ikaw yun. Oh, di amin lagi ka din ha? Ako ning gisoro, akong amiga. Ila-ila din mo, oy. Si Adal. Day, si Jason. Hi, Del. Hello? Kinsa man yung nawag? Hello? Kumusta, Del? Kinsa ni? Si Jason. Hindi nakag-number na ako. Hindi kag-number na ako. Kuan, nangayo ko sa imong amiga, oy. Ni Tess ba? Aw. Pasensya na, Del, ha? Gusto ro magugong makigamiga. Makigamigar ko nimo. Okay ra, uy. Yeah, okay rin nimo nga tawag-tawagan ta ka, ha? Okay naman. Nanawag yun di ay? O, day, uy. Nakalitan gani ko. Unsaon? Namugos maayo gud nga mangayo siya simong number. Mauto ako na rin kiyatagan. Okay ra, day, uy. Reply lang pa nagsagot. Di mo na kailangan niya, day. Amigo, magana sa akong uyab, tay. Nati kay uyap?
Naa in town, uy. Bisag dili ko parehas kagwapa nimo pero nasa tayo masaag na ako day, uy. Basta kay tubagal lang akon manawag nimo. Wa pa ko makalistorbo ni model. Wa man. Pahuway naman sa mi. Asam ni si Tess eh. Ito siyang kwarto. Chat-chat siyang uyab. May noon, aram kaygayon ko sa untuyo ni mo. Unsa may mo tuyo na ako? Kwandel, naunta ko'y tangutana ni mo. Unsa man anta na? May uyab na ka. Wa pa, uy. Atik sa ni mo, kagwapa ni mo niya, wa kay uyab. Tinuod bitaw. Nay nang uyab na ako, pero wa na ko sugta. Nganong wa man ni mo sugta? Wa lang. Niya kung ako'y manguyab ni mo, sugton ka ako ni mo. Ha? Bitalil, ay lang kalain ha. Bisag, bago pa ta nagkaila ba, ganahan kay ko ni mo. I love you, Del. Jason, Manay tinuod, Del. May chance ka ako ni mo. ambot lang. Ako'y nanguyab yun di ay. Maulig kitay. Nakalitan gani ko. Unya-unsa man. Naipag-asa. Dili pa man ko sure day, uy. Manglaag man gitarong Domingo. Nya makikita man gina nimo. Prangkahin na lang kung wakay gusto niya. Pagstorya sa mo din ha. Kaya ako pasugato na kung uyap. Sige, Tess. Del, Unsa man? maldita eh. Buot ka? Sabi mo no, nindot kay kantanahon ko masuko. Musamot kag kagwapa. Atik-atika ko do. Bitaw Del eh. Kaning, kuan ba? Kumusta ang takong gingon ni mo? Ha? Maluisag ka na ko, Del. Sugtan ako. Panya akong sugton ti ka. Dili ko ni mo pasakitan. Wa pa bi ako makasaway uyap. Dili oy. Ako na ipasalig ni mo. Basta ha? O lagi. Promise na ako ni mo. Niyaan sa man. Uyab na ta? Ha? Sige, good. Oh, Jason. Ako na kang gisukot. Yes! Salamat, Del. Ang maayo, kayo mo nang gisugot si Jason, day. Ako na lang sang gisugot, day, uy. Kay naluoy man sa gugod niya. Ay, okay naman sa day, uy. Kay buotan naman sa si Jason. Ha? Manglaag ta? O, Del. Uyab yata. Mas nindot nga maglaglaag ta kay kung maminyo na niya tapuhon, magison na niya taglaag. Oh, sige pa. Asa mo ta mag-abot? Kuan. Ako lang kagkuhaon dol sa imong gitrabahoan. Uy, yun sa mani, uy. Ang anong kita mo kunin mo ining kwarto? Mamahuway sa ta. Ingon ka manuroy ta. Karon lang taod-taod gud. Gikapoy pa ko. Baway sa ta kadiyot gud. Baway sa ta. Dili, uy. Dali na gud. Jason, saba? Magakusman ka, uy. Uyab ito ta. Ha? Jason. Dali. Jason, ayaw. Ayaw. Sorry ha. Lain na ni mo, uy. Imo ko giilad. Paigon-igon pa ka maglaang tao yung gindari ko ni mo din eh. Imo giniplano sa. Ron makuha ni mo ako pagkababay. Ay lang ko paghilak. Huwag ako mamabdos ko, be. Oh, magminyo ta. Bantay bitaw, ha? Ginoo ko. May nahitabo ninyo ni Jason? Oo, day. Ngano nagdali-dali man in taon ka, day, uy. Papugsanon mo tayo si Jason, day, uy. Unya, unsaon naman lang kung mamabdos ka. Mga sawa man ko na siya na ako, day.
og pregnancy test, day. Oh, day. Aron mahibaw-an nimo kung positive pa ka. Kinuha ko. Day, positive. Hala ka. Day, siya ko buhaton. Pakikita ni Jason, uy. Unsa may problema ha nga nakikita man gid kanako? Jason, mabdos ko. Unsa? Jason, kinahanglan nga manubag kasi magkibuhat na ako. Nga naman ka? Del, pasaylo ako, may gilimod ko nimo. Ha? Unsig limod? Ang tinuod, minyo ko, og tuwa sa among probinsya ang akong asawa, og may duha mi ka anak. Salbahis ka! Salbahis ka! Pasaylo ako nimo. Salbahis ka! Pasaylo ako. Ganun iba pa rin kibuhat na ako! Nga naman! Pasaylo ako din. Tungod damit akong dakong gugma nimo Del. Mangwa ko mutug-an nimo sa tinuod. Salbahis ka! Imo lang di ko gilan! Imo lang ipahibos na lang ako kay Inosente! Usbon ko, sorry gid ka Del. Pakatawa lang na imo gimabdos Del kay mo suporta lagi ko nimo. Suporta lang ti ka. Ayaw na pag-una-una na mo! Del, Kalimti ko! Kay pakatawon na rin ako kibabdos og tili ko ni Bailan ni mo! Del. Lalagay ng kolorete sa Human sa maong hitabo, gipauli ko sa mong probinsya og didto ko mga anak. Maayo na lang gani, kay gidawat ra ko sa akong mga ginikanan. Kanimo Jason, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga nag-usab ka na sa imong pagkatao. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagadling akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga hikalang kaagi ni Adele nga taga Bayawan City, Negros Oriental. Uban sa awit gayang gipangayo, awit nga Nikolahan at ang hirap